Hello, Black. Ay mga barkaders, mayong gabi ka nato tanan. Welcome sa atong tulumanon, ang GSK Gabayan sa Kayuhan. Inyong higala sa kanginan si Papa Rans, Randy Padayaw Suson. Mga barkaders, makikuban ninyo sulod sa 30 minutos mga barkaders ning atong tulumanon ang Gabayan sa Kayuhan. Dalit ka nato sa Biotrof Herbal Capsules. Adlaw karon nga Martes. Hoy es martes. Martes mga kaigsunan, pizza G's na sa Hunyo 2025. Ato gining kumplituhon mga barkaders ang paglitok sa mga pizza og tuig og buwan. Aron nga di mo malipat din ha mga barkaders. Pizza G's na sa Hunyo 2025. Kumusta man ang inyong mabugnaw nga kagabhion? Bugnaw ra ba? Wa ba magsipok ang iyong ulo din ha kay doon na mo'y mga problema sa mga sakit-sakit? Bitaw mga barkaders. Disiplina lang kita sa itong mga kaon mga barkaders. Okay na lang na kuan, magbantay lang ta. Magbantay ta mga barkaders sa atong ipangsud sa atong tiyan. Kay nayubang ng mga pagkaon mga barkaders makabusog nato apan maghatag na tugdangan sa atong pang lihok-lihok kay naghatag na hinuog balatian. Bantay di kita sa kanunay mga barkaders, labi na kining mga parat, di magpalabi og parat. Dili san magpalabi og tamis. Kinahanglan sakto-sakto lang gid mga barkaders. Unya kanang mga mantikaon sab, di sad mayo kanang mga pinirito mga barkaders, lami man na siya apan matod sa doktor dili ta magpalabi ni ana. Kay dili mayo ang sangkuan kon ato nang pirmi nga buhaton. Pinirito nga isda, pinirito nga manok, pinirito nga baboy, adobo na no? Lami na siya apan di lang nato pirmihon. Kinahanglan nga mahibaw gyud ka sa pagkontrol po niya na. Imong timan-an nga ayay ganinang buntag ni kaon na ba ko ani. Mayo ka nga mukaon ko karong udto ani. Aron nga maglikay ta sa disgrasya mga barkaders. Basta ba maghisgot tag disgrasya mga barkaders? Di ra bagay na matag-an. Parehara gyapon nagbadisgrasya simbako lang no? Madisgrasya kini nga mga sakyanan o baka bisikleta o baka motor. Nga once ang usa ka tao madisgrasya mga barkaders sa iyang nga gimaniho, dili ka kahangyo kung asa dapitang imong parte sa imong lawas ang imong ipakong. Dili pwede nga mohangyo ta sa wapata mo disgrasya nga diri lang dapita sa akong parte sa akong ulo ang mabunal. Disgrasya gani mga barkaders, dili ginato matagaan o dili nato makontrolar. So dapat mga barkaders nga maningkamot ta og kinahanglan aware ta mga barkaders sa mga butang nga peligro. Sa maragyapon sa pagdrive ra magyapon ato iskutan. Kamuagi ka nang dapita nga dangog, kinahanglan maghinay gid ka. Kaya wata mahibaw din ha, og dili ka maghinay, basin og slide ka din ha. Mao gyapon ang mga pagkaon mga barkaders. Kinahanglan labi nag mga mantikaon sa di ba kani kuyaw ni? Kung ako ning kanon karon nga ni kaon ba ko ni ganina. Labi na og taas ka nag-edad. Pero samtang bata pa mas maayo gyud magkontrolar ta mga barkaders sa mga pagkaon nga sama niya na. Huwag ko mo mga barkaders sa pagkaon ng mga utanon. Kana mga pagkaon nga mga dahon-dahon mga barkaders, kamunggay, kamansi, agbati, kana mga green nga mga dahon mga barkaders. Kanang kamansi, mura na siya kining nangka, mura siya kulo, mura siya durian, mura man ang pamilya hagon. Pero tanon ra gina siya diri sa Pilipinas, so tanon ra gina dito sa abroad mga barkaders, ilam man prituhon. Kita man ko ana sa kuan sa Facebook mga barkaders. Sige, padayon ta doon natay. Kuan karon mga barkaders, health tips ha nga ato nga i-share ninyo gikan ni Winnie nga taga Toledo. Ato ni nga i-share unya mga barkaders, usa sa mga nagpamatuod sa kaepektibo sa tong Biotrof Herbal Capsules. Karong Domingo mga barkaders po deliver ta.
Og magdadakog recorder mga barkaders para maklaro gid ang iyong tingog sa gusto nga kining magpa-record. Norte ta mga barkaders karong Domingo. Okay? Sa Sabado dili ko makalugar sa pag-deliver kay busy. Kini magong kuan mga barkaders sa kabuan. Duha ka Sabado ang mabakante ko. Pagkahuman ana, duha ka Sabado na pod ang mapuli. Duha ka Sabado nga dili ko kining busy. Pwede ta maka-deliver ana. Puli-puli mga barkaders. So nahuman naman lang akong duha ka bakante nga Sabado. So kuan karong umabot nga Sabado, busy na punta mga barkaders. Hala na may pag-abot atong tagdo ni. Karon mga barkaders atong sugaton ang gamay nga prinsesa. Si Inday Andat Burakdat. Noin prinsesa man daw yun. Ay na pagreklamo din na kay nalitra ba ka? Walangan man kay pasensya na gid mga barkaders ha. Nga wala dahin ko makatunga mga barkaders kay kanang I'm not feeling good mga barkaders pero wala ko gibati ha. I'm not feeling good mga barkaders. Kuwan ka ng because of hindi na ako insulti sa pabalance ha. Ay lang sa kasipyat kay nabay tayo gisabutan ha. Natay gisabutan. Karong pizza 18 pa nato isulti ha. Ayos sa una din ha. Sige pa dayon. Anak ng hay! Muna mga barkaders. Doon ako insulti manggod sa inyo mga barkaders pero karon na lang pizza 18 lugar. Ako ay, mangyo lang ko pabalance nga lang pwede sa June 16 na lang nato. Anong pwede pabalance? Mananghid si Inday Andat mga barkaders karong pizza 16. Adlawng Lunes ka na mga barkaders, di na lang pizza 18. Oh, sige. Doon ay announcement si Inday Andat. Di lang sa karon. Sige, way problema Inday Andat. Pagbigyan ka na ako. Tungod kay Lablab Mantika. Sige, say hi na. Mga mami, mga daddy, mga nanay, mga tatay, mga lola, mga lolo, mga daddy, mga mami, mga mama, mga papa, mga insi, mga ingko, mga antig, mga angkol. Mayang gabi sa inyong tanan. Welcome sa ato nga tulamanon ng GSK. Gabayan sa kayuhan. Dalit sa Biotroph Verbal Capsules. I miss you sa inyong tanan. Miss ba ko ninyo? Mao ba? So, dapat mo Biotroph Verbal Capsules kung miss ko ninyo. Ako, mamiss man tamo permi man. Nga ganing mag-sleep ko, no? Magdamgo ko sa inyo nga tanan. Naghana, lagi. Lagi, babaras na bidagan ko sila. Bansa? Nga, napaigo si mong damgo, nga gamay magagulo. Wala yung mo pangutan na babaras. Pero, sige na lang. It makes sense man po. Ngayon, napabalas ikaw bugal-bugal lagi ka sa ako. Nakalaki lang yung kanina dyan ko pakita sa imo ba? Ayaw, bad man ha. Ay, magkita ba dito? Sabi ay. Ikaw Inday Andat ha. Ikaw nabikilbi. Nagbitik-bitik na ka na ko ha. Mga barkaders, kini si Inday Andat di ay kining seryoso na kini siya ron mga barkaders tungod di ay nagdadalagan na magod siya. Ano nga seryoso na kay siya mga mga reaction bitaw mga barkaders, murag ang mga joke na to. Di na kay siya mo sakay nakabantay mo. Di na kay siya mo sakay, di na kay siya mo tubay. Unsay mo ikasulti day? Tubag. Masakay ba ya? Miro ko alam mo sa ka ng mabatangin ang panahon pa balance nga mo mature ang tao. Alam nga naman sad, madalaga na tanya. Bata lang dyan hapon dili na. Anong sakto-sakto na lang dyan. Anyways,
mga barkadiers, mga tunga Biotrop Herbal Capsules, mapalit sa mga botika sa inyong dapit. Mama Rans, ikaw na po lingkod sa ko. Mamili sa ko gawit. Okay. Atong number mga barkaders nga pwede ninyong teksan 0932-4300-473. Number ni Papa Rans, susbon ako 0932-4300-473. Doon na tayo health tips karon mga barkaders. Kinibitang collagen mga barkaders. Kung wa ni siya mga barkaders, luyat kitang tanawon. Unsa man ning collagen mga barkaders, mo ni siya kanang para sa atong panit bitaw mga barkaders nga dili tiguang tanawon. Unsaon man ni sa pagpadaghan mga barkaders kining collagen sa atong lawas nga dili ta tiguang tanawon bisan pa no kining nanata sa pangidaron mga barkaders. Ya unsa masad ang mga pagkaon nga mudaot niini mga barkaders. Okay, ato ning hisgutan-on niya. Ya dunay tay health tips po diri mga barkaders sa mga usa sa mga nagpamatuod sa kaepektibo sa atong Biotrop Herbal Capsules. Ang ato nga Biotrop mga barkaders mapalit ni sa mga butika dinha sa inyong dapit ha. Mayo ni sa gamiton ng atong Biotrop mga barkaders sa mga sama sa mga balatian sa panit, kining constipation mga barkaders. Kini bang maglisod kag pagawa sa imong hugaw. Constipation, almoranas, maglisod sa pagkatulog mga barkaders. Kay kining ato mga balatian mga barkaders, kalagmitan gyud. Nakuha nato sa kini bitaw kakuwangon bitaw mga barkaders sa nutrients. Tungod sa mga pagkaon mga barkaders nga atong nga mga gipangkaon nga kuwang gigayo o wala na nutrients mga barkaders. Okay? Mga pagkaon nagkuan na lang ka, nagsalig na lang kag mga pinirito, nagsalig na lang ka kay high-tech naman karon, nagsalig na lang kanya ng mga online nga order sa mga pagkaon. Okay? Hilig ra ba sab kay ka nga makining mag-take out og mga pagkaon na lami man tuod apan dili maayo nga magpirmi. Adto lang din kag drive-thru kay naabdo na makaisakyanan. Yabot sa balay, grabe ng kinananay. Yamo na, maglisod na sa pagpagawa sa hugaw tungod kay wa may fiber ang pagkaon nga imong gi-order. So ay kini atong Biotrop Herbal Capsules mga barkaders. Basin pa naman, makatabang kini mga barkaders para nga mahumbay ang imong gibati. Daghan na kay kog nailhan mga barkaders kanabang constipated sila, dili sila makapagawa silang gibati. Katulo lang sa usa ka semana, oh my goodness, di na pwede. Tulo sa usa ka semana mo pagawa si mong hugaw, delikado ka mahilo ana, malanag mga barkaders. Mahilo ang imong lawas niya na kung magpermi na mo nagingon sa doktor. So gikinahanglan mga barkaders nga makapagawas ka si mong hugaw gyud. Katuloso sa kadlaw mga barkaders, mas maayo. Kana mga utanon, fibrous man na. Fiber ka na mga barkaders. Mga prutas, sama sa kapayas, pinya, piras, apple. Ano na puntas mga utanon, sama sa agbati, kamunggay, tangkong. Kana mga barkaders, mo na mo silhig sa sod sa imong ginhawan. Bitaw mo yung nga mo silhig kay ipanglabay na dihang mga na-stock din ang mga hugaw sa imong sod sa imong atiyan. O kini atong Biotrop Herbal Capsules, dunay abilidad mga barkaders sa pagbuhat sa ingon. Suway lang ninyo. Ang wa pa makasuway, fanaway mo. Mga barkaders, hindi andat. Okay, day? Ito na paminahon, mga barans ang katong health tips ni Mami Winnie. Okay mga barkaders, ato paminahon ang sugilanon. Ang kasinatian ni Ma'am Winnie ato paminahon, mga barkaders. Hello mga higalala, inasab nga pagmatuod nga naalim sa Biotrop Herbal Capsules kini si Ma'am. Unsay pangalan nato, Ma'am? Winnie Dubibar. Taga diin man ka, Ma'am? Taga Ibo, Toledo City.
Aliw kuno ko asoy kuno ko ma'am sa imong kasinatiang mahitungod sa Biotrof. Kuan ka nang usa ko ka stroke patient. Ano stroke ka? Oh, na stroke ko half body. Inigbangon ako, sakit kay niya akong hawak, nagproblema jud ko kay dako bebe kay gasto sa chungwa nya. Kanang basta daghan kay mig mga hospital nang naagian, mga vitamins kipanghatag nya. Gatas sa gyud na akong gi-support nga kanang sa gatas ug katong vitamins na ako nya. Pag ingon ni mamandin nga ti inom kunog sulay anang Biotrof. Ingko asa man tagpalit ana ingon ni si mamandin Ma'am Rose lagi kuno. Nya si nang puring pod ako pong naanaan ingon siya day pag sulay og Biotrof ko. Sakit kay akong hawak ng oy kanang inigbangon ako kanang magsige ko gunit sa kanang bungbong kay sakit jud kay usay maigaw gud among TV ko. Unsa man nako uy akong haplasan ko maura man gihapon. Nya mao to nagsige ko og inom sa Biotrof nakahurot jud kog mga 7 siguro 8 ba to. Unya nauyon jud ko kay nawala man siyang sakit. Pito ka grapa. Pito ka grapa o. So baguhay lang kami suway sa Biotrof. Oh, baguhay lang ko pero nakita na ko nga nakalit kawala akong kwa dili na ko magproblema og pagtindog. Nawala ang sakit niya ba? Ang pagtindog ang ako na lang gisigihag inom man ni kanang kani akong batiis kay kuan pa siya kanang banhod. Banhod pa siya. Kanang ilakaw. Pero kung katong pagkahitabo nimo pagka stroke nimo, wa mapektari imong baba. Napiktahan gamay. Nya, murag nawala man ang iyang hiwi kay hiwi man gyud nag-anak man to. Makita man ako sa samin nga diri dako ang iyang bangag diri gamay niya. Nawala siya. Nawala gid siya mo kay magtanaw ko nimo karon murag wa ka moagi stroke. O ingnan bitaw ko nila nga kanang arang-arang lalagi karon queen. Kung nga sige ko gainom ani niya lahot na naman ko mao to ni hongong ko chiba nga. Mukuha ko ni nag rose ug balik. Wow, salamat kayo. Kung kinsa man ang kanang nakatry inana pod sulayin ninyo ang Biotrof. Basta nindot jud siya gaan kayo kung pamati. Nigtindog nako nindot kay siya paminawon. Wala gid ako sakit sa akong hawak. Kay mao jud akong problema inigbangon ako sakita lagi magsige ko. Karon wa na kay gimo sa imong hawak. Wala na hawak na kong sakit. Ako kanina lang banhod. Ang banhod na lang siyong BTS. Kay mo na napiktaran sa pagka-stroke nimo. Oo, mauna akong napiktahan kani. So kanalay gipabot nimo nga ma-okay. O lagi si mo ni sige pa kog take ani kay maloing Ginoo. Kay bawo ko kay nakaibaw mo ko sa kong kaugalingon nga kanang hinay ang iyang kuan ba iyang kaayuhan. Manang padayon na jud ko ani Ginoo. Anam-anam. Anam-anam ang iyang kaayuhan. Salamat kayo ma'am ha sa ibong nindot nga testimonya. Salamat sad kaayo sad sa. Onya, agniha ang mga wa pa makasuway sa Biotrof, ma'am. Oh, so gud mo kung kinsa pa tong naigi pamati, try mo. Try mo kay nako proven and tested pod. Okay, daghang salamat, ma'am. Daghang salamat. Thank you. So mao to mga barkaders, madungog ninyo ang iyang testimonya nga dili gid binayran, di ba? Nagabantay mo nga lahos-lahos ang iyang pag-istorya o ang tunada, may bawaan magidi mo mga barkaders, di ba? Kaysa scripted, di ba? Mao na. So, usa sa mga nagpamatuod in the andat sa kaepektibo sa itong Biotrof herbal capsules, managsilingan ni sila. So, usa na ni ka barangay din na sa Toledo mga barkaders. Gani, napailain nga magpa-interview Ma'am Rose, no? Upat ka buok kinis Ma'am Rose, mo na ilang kuan, mo na ilang tinubdan sa Biotrof mga barkaders. Mag-order na ako si Ma'am Rose o giyang i-distribute sa iyang mga friends o kato sila. Kaya ato mo order ni Ma'am Rose. Mo na nga si Ma'am Rose ako ni permi nga kuan kining hisgutan kay usa man gud ni siya sa mga nagpailas Biotrof dito sa dapit sa Toledo. Pero si Ma'am Rose din na taga Toledo, iyang mga friends, mga barkaders. Taga Asturias ni nasulti ginahan ako nga dapit nila ni Ma'am Rose ng Hoya Pledo. Nasulti na akong Asturias sinoon. Arita sa tong kuan hindi andat sa tong health tips sige basa. Sige ako lang. Mga barkaders, unsa man nga mga prutas ang mupadaghan sa collagen. Pamina mo, ang collagen ha, importante kani. Ang uban gani mga barkaders magpaturok silang ilong og collagen para mo taas. Kini natural kini mga barkaders ha. Unsa man ang mga prutas nga magapadaghan sa collagen? Pamina mo,
Apan sa dili pa nato hisgutan mga barkaders, gikan kini sa eksperto, ang importante mga barkaders nga inyo una kining likayan kini mga butang nga makadaot sa imong collagen. Pamina mo! Sa gusto nga magpabilin nga mga batanon. Nga bisan nagidad og kani nga 50 murag 17. Ayay. Ang mga butang nga mudaot sa collagen sa inyong lawas mga barkaders, number 1. Sobra nga exposure sa sunlight. Dapat mga barkaders mas maayo nga sayo sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag mga barkaders magpakita ka sa adlaw para nga makuha nimo ang bitamina nga insakto gikan sa adlaw. Yan ang alas 6 ngadto sa alas 8 baka alas 9. Okay, kay di pa kini sa init. Pero sa untong tutok makakuha sa mo mga barkaders matod pa sa eksperto og sunlight. Dapat mga barkaders mas maayo nga sayo sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag mga barkaders magpakita ka sa adlaw para nga makuha nimo ang bitamina nga insakto gikan sa adlaw. Yan ang alas 6 ngadto sa alas 8 baka alas 9. Okay, kay di pa kini sa init. Pero sa untong tutok makakuha sa mo mga barkaders matod pa sa eksperto og bitamina kay mga tamismers. Bati kay panit, gansal-gansalon. Number 3, likayi ang pagkatulog nga minos sa 6 ka oras. Kay sa pagkatulog mga barkaders diha mag-repair ang atong kaugalingon natong panday nga nasa atong lawas. Mag-repair mga barkaders mga organo or mga tissue nato nga nangadaot din mga barkaders. So, ang mga prutas mga barkaders nga nakapaboost sa collagen, mao kining mosunod. Ala, trilinga oy. Mga prutas, mga pagkaon nga makapaboost sa collagen, mao kining number 1. Tungod kay importante ni mga barkaders, imo ning kaonon. Kay kanang kini mga pagkaon na dunay vitamin C, natural nga vitamin C. Kana di vitamin C mga barkaders, mo na siya makapanindot sa panit. Mo ni siya muhimo og mga collagen mga barkaders. Paminaw mo, number 1, strawberries. Number 1 na, strawberries. Number 2, orange. Number 3, lemons. Yan ang gagmay? Limonsito, impatsa. Nang gagmay ba? Di ba Malaysia pa ba, Rans? Limonsito na. Ang limon katong kanang dagko, kana mo na limon. Sunod, grapes mga barkaders. Ikalima, limes. Pero may yung lagi paparans. Pangitaon man kayo mga prutas paparans. Oy, pwede mo inom na lang ko kaning suplemento sa kuan kining vitamin C supplement. Paparans. Mga barkaders ningon ang doktor, kung prutas ang source sa imong vitamin C, mas taas ang gitawag og bioavailability mga barkaders. Pero paparans, di ba may sugar manggihapon ng fruits? Yes. Doon naman tinuod siya sugar pero doon na siya fiber. Nga makaproteher nato mga barkaders sa pag-absorb og sobra nga sugar sa atong dugo. Pero matod sa doktor, bisag unsa nga mga pagkaon nga nutrient dense mga barkaders, mga prutas, dili gihapon nato pasubrahan mga barkaders bisan og natural kana. Gikan kana sa mga eksperto. Dalit ka na to sa Biotro Herbal Capsules. Pasayaw ako, day. Dito, day. Hello! Pasayaw ako, inday. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Anong ako nga ana may uban. Paksit! Agak sana lang ko, day. Di ko lagi kay wako'y gusto. Irug-irug, Irug. sibog-sibog, Unsay sibog na rin jutay. Pastilan ni mo, inday. Pagkawala mo'y kaluoy. Uy, ang duma undo. Aha. Di madalag luoy. Paksit! Halukan na lang kog jutay. Unsay halok ko'y unsay Agoy. jutay. Irug-irug, Irug. sibog-sibog, Unsay sibog na rin jutay. Anak ng hay! Pahalok ako, day. Paksit saman.
sa imong aping, Ngano man, ako ay mulakaw. asa man, Ngadto sa Davao, aw di ay, maayo niini maghimo, kitag handumanan. unsa man, Panyong binordahan siniprahan sa imong ngalan. aw di ay, minaw ra undo, Ngano man, ani ay tambag, unsa man, maghinay-hinay do, ngano man, ikaw mabunggo, di ay, mayo pa undo, palayo, nalang ka na ako, ngano man, kay dili ka gayud makadama, ning akong dughan, aw di ay, paliton ko day, ang imong kaanya. unswa, Ani ay 5 nga akong ihatag, dawatan na kini. ayaw di Agoy. tinutundo, ngano ba og Ano man? dili ko maminyo, Madubok ikaw, bisan, sige na lagi, dili, wanay mo punit, ngano bagoy mulingi, kayang gugma ko dili, kabayran ko, 5 lang ka pisos, karon lang magumos. Tingalig, unya ikaw, magbasol, niya ng imong hiku-hiku. Sige na, ani ay 5. 5,000 ni. di talaon tabi, Muahahaha, waka kuya pi, sunod mga barkaders, hari na pudan sa lain, Balay ni Mayang. paksit, Hey, okay. Balay ni Mayang. anhi ako diri sa balay, Ay, ngano ka? kay gimingaw na ko nimo gamay, Really? ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhi kay, ganahan ko kitang duha, diri mo pahuay. Wag bae. Nagsakit ang akong dughan, Uy, inday kay ngano man. ikaw ra ang hinungdan. Ako ragyod, wa na'y uban. Makahilak sad ug ahat, Unsa man akong gibuhat. akong kasing-kasing, imong gikawat. Anhi ako diri sa balay, kay gimingaw na ko nimo gamay, ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhi kay, ganahan ko kitang buha, diri mo pahuay. Ganahan ko kitang buha, diri mo pahuay. Sa hinaot nga unta, kitang duha, makita na. Hanian ako sa inyong balay. Asa? Maglabing-labing lang kanunay.
Ihatag ko kanimo ang imong kalipay. Gason mora o kamay. Among ato bisag ihanay. Mora tato gugma na Dili mamatay. Grabe mga atik-atik, oy. Sunod mga barkaders, ari na punta sa kanta sa asin. Kining mo ni mga barkaders, no? Kining kantaha doon na ginipagtulunan. Ang title ani Tuldok. Sa ato pa period. Kitang tanan tuldok lang. Bisang unsa klasya sa mga butang. Ang tuldok ay may salaysay at may kahulugan na dapat mapansin at maintindihan. Tama. Kahit sino ka man ay dapat malaman na dito sa mundo ikaw ay tuldok lang. Tama. Kahit na ang araw sa kalangitan, siya ay tuldok lamang sa kalawakan. Tama. Lahat ng bagay ay tuldok ang pinanggalingan. At kung mas nang mabuti, tuldok ang uuwian. Tama. Lolo Jimmy, Mami Jachin. Mami Rose. Tingnan mo mabuti ang sangkatauhan. Baksit. Maraming nag-aaway, tuldok lang ang dahilan. Tama. Sa aking nakita, ako'y natawa lang. Pagkat ang nangyayari, malaking kahibangan. Baksit. Kaya wala kang dapat na ipagmayabang na ikaw ay mautak at maraming alam. Dahil kung susuriin at ating isipin, katulad ng lahat, ikaw ay tuldok rin. Babay na ko kabagas. Linis, hinday, andat, burakdat. Magpasalamat sa inyong nga tanan mo sa kanagon sa taasa. Babay sa inyo. I love you. Bye-bye. Okay mga barkaders, ito na si Inday Andat Burakdat. Ni Diretso man, nabisi pa yung taon to. Napatoy buhaton in town. Nabisi in town mga barkaders. Okay, so wala tayo oras. Temporaryo tayo nga manamilit. Kini si Papa Rans Randy Padayaw Suson. Daghang salamat sa inyong pagguban karon mga barkaders. Ugunta ang mga health tips, ang testimony nga atong gipadungog ninyo, nakahatag ka ninyo og pagtulunan mga barkaders. Good night, bye-bye!